Seaman nga baguhay lang niuli sa Pilipinas, lakip sa 5 ka mga tawo nga namatay sa panagbangga sa SRP Cebu kagahapon. Driver sa truck dunay panawagan. Si Maris Puyo sa report. 5 ka tawo lakip na ang usa ka seaman nga bago lang niuli sa Cebu aron magbakasyon ang namatay sa panagbangga sa South Road Properties kagahapon sa kaadlawon. Naila ang mga namatay nga sila si Rustico Bas, ang seaman nga mo'y nagmaneho sa sakyanan, ug mga kauban niya nga sila si Alma Basalo, Gwendolyn Basalo, Rosette Capala ug Owen Huinio. Base sa inisyal nga investigasyon sa SITOM, ang sakyanang gimaneho ni Bas nilabang sa Picas Lane ug nibangga sa truck nga gimaneho ni Danilo Coho kinsa padungunta sa syudad sa Cebu karga ang mga semento. Matod sa truck driver nga sa wa pa mahitabo ang panagbangga, nakit-an pa niya ang sakyan ng gimaneho ni Bas nga nagsaliring sa Picas Lane. Apan wa siya nagdahom nga mulabang kini sa iyang agianan. Si SITOM Operations Chief Jonathan Tumulak nibutyag nga kusog kaayo ang impact sa bangga. Di naguroy pa sa truck ang sakyanan sa gibanaba ng 92 ka metros. Ang driver sa truck gibalhog karon sa Parian Police Station apan ang kauban niini gibuhian ra. Sigon sa truck driver nga dili siya hubog samtang nagdrive ug naasab sa maayong kondisyon ang iyang truck sa wa pa mibiya gikan sa lungsod sa Naga. Panawagan karon sa driver nga pasayloon unta siya tungod kay dawa niya tuyua nga mahitabo ang aksidente. Iya nasab gihangyo ang iyang manager nga mo'y makigsettle sa mga pamilya sa mga biktima tungod kay siya lang usang nagtrabaho ug nanginabuhi alang siyang asawa ug tulo ka mga anak. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.